Mga ka-idol, na ako diri sa Punuan Kahoy mga idol, nagpalandong-landong ko kay magpintal-pintal ko sa akong motor mga idol. Kay para mga puthaw nga mga gabok-gabok, dugay makakaya. Atong ampingan atong unit mga idol. Kay diri man ta nabuhi, diri gikuha ta ng panginahanglanon nato matag adlaw-adlaw mga idol. Munang atong ampingan sama sa pag-amping pud sa atong kaugalingon. Ubani ko yung mga idol, magtintal ko. Na ako diri sa Punuan sa Kahoy, kilandong-landong. Punta na mga idol. Para bisag daan ng mga idol nga mura kay puglan nyo mga idol. Ampingan na itong unit mga idol. Dito makapalit o bugas kung wala ni.
Taho. Taho.